and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Kaniya sa dawan, nakita na sa pila si Kate o si Loloy. Kaniya sa alas 8 kipi, amos lang isundan si Kate o si Commander Lucio. Nauhay ng tingali mo gamay. Tuod kayong among nakita. Mauna lang sila si Kate o si Loloy o si Commander Lucio. Nawalang na yun. Nakigsabot na si Commander Lucio. Ibaligya na niya ang kalihukan. Commander, salamat kami lugsong ka din sa kalasangan sa patag. Salamat sa imong kahago, ka Jonas. Usay ito baton, Karoli. Mubalik ta sa tungkuta. Pangandaman nato ang posible kaayong mahitabo. Tanan mo mga kauban. Hai man. Nana? Nasol, sir. Sir. Si Loloy. Yato niya babae, sir. Ya, si Loloy ha. Bakit? Salamat sa kape, bay. Ay, siya pa yan, Commander Lucio. Dobi, Commander. Dili ko. Gawas. Biyahe Miss Commander Lucio. Yes, sir. Yaan ka, Commander. Colonel Ronald Joaquin Commander Lucio Guevara. Sangay day mo si Ernesto Guevara nga barkada ug amigo kay ni Fidel Castro sa Cuba. Dawatag akong kamot, Commander Lucio. Unsa atong istoryahan? Ako mo'y angay mangutanan imo kung unsa atong istoryahan. Dako ka magkuwag gikan kanako. Kamo mga militar. Dako makuha nako. Ako mo'y angayan nga mangutana. Kung unsa inyong tuyo kanako o unsay gusto ninyong istoryahan. Commander ka magkahawa kay Cartio. Kutog karon gid nato surrenderi ka kay mikuyo ka gid dinis teritoryo sa militar. Og kini mo itimandi ha. Grounded ka sa inyong pesting kalihukan kay suspendido ka isip usa ka commander. O sabay pagduo sa imong kaugalingon nga click ka gihapon sa NPA? No. Dili ka mahinungdanon sa NPA. Busa sulti kung unsay gusto nimong atong sultihan. Hawd-hawd ka lang gihapon bisag diya ka sa akong kamot. Angay ka unta magpaubos o kung mutilap ka sa akong lapalapa, buhaton mo ang pagtilap sa akong lapalapa. Kaya kung ako'y pahukbon, bukaan ta ka sa imong kalabira, di mong kong kadako. Manginsulto lang gihapon ka, bisag wa kay angay, ugwa na'y dag-anan. Kanus agod mong naangayan, naghilas-hilas lang mo. Na! Usawan? Muyuko ka agig tahod sa Marcelo? O dili? Usawan? Surrenderi ka kay may panahon ka pang mabuhi o manghambog ka lang gihapon bisan patyon pa kanako karon? Anad kay ko ani, Commander Lucio. Daghan kakaayog at rason ako. Uno. Dos. Unsay gusto niyong buhaton ako isip usa ka surrender? Colonel Ronald. Very good, Commander Lucio. Unsa mo kakaila ni Rudy Almendras. Dili lang kay kailara og kauban sa mapulang banggugabat. Suod na ko si Rudy. Nga sa pagkakaroon mo'y mipuli ka na ako pagka-commander.
nganong gilitok mo man ang iyang pangan. Ito na ba sa'y kalabutan sa atong paragsulti karon? Ingon ba na, Commander Lucio, na-check na namo ang tanan kung unsa ka? Kung unsay nabuhat mong sa Partido Komunista o sa armado kunuhay ninyong kusog nga mao ang impi. Sulog ka na, Lucio. Di na sa bada ni mong pilot ang nagusbat ni mong imahe sa NPA. Mao nga ang nahabili na lang ni mong paglaom, mao kami nga andam mo sa gakay gihapon ninyong nagdalang sa busit ning musura. Kaila mo ni Rudy. Kaila! Di mo makilanay si Karol. Sa militar. Sibot mo ipasok. Tungod kay parihas kaming militar, si Rudy. Unsay put ni mong ipasok. Militar si Rudy. Usa siya ka major. Under siya ni Fabian Sanisa. Usa siya ka DPA. Siyat lang. Siyat lalagi, Mio. Sorry, sir. Sir. Kinsa rin? Lola, sir. Ah. Sir. Alas 11 na kapin. Karon pa magkamabalik, Loy. Pasensyahe lang ko, sir. Ihatag na ito na ako sa ilbing pabor. Gamay kay nainahikan man. Mauring mipilit si Commander Lucio atong babayhana, sir, kay maayo kayo. Mang may unang nang layog na ako, sir. Shit kayo. Aray. Thank you. Kumusta si Commander Lucio, sir? Gibiyaan ko na aron makahuna-huna siya maayo. Balikon ko siya karong taud-taud. Unya, sir. Nasortihan na ba siya? Naibaw na ba si Commander Lucio kung unsa si Rudy? Nahibaw na. Patay na si Rudy. Commander Lucio Guevara. Hayay ka pa man sa pulis, siyo. May mga lamian nga pagkaon. Di pa side nga bino. Na pa side nga sigarilyo. Pero, huwag mo na giniiban, bisan gamay. Aw, nato na ako sa mamkati sa inyo, ha. Nagtugon taon to na ako nga dili kagyod kuno pasakitan, bisan kusi. Ako sige pasaligan siyo. Una kong mamatay kung may magpasakit nimo. Unsay gusto niyo nga akong buhaton? Colonel Ronald Joaquin. Ang hinungdan nga nung gibiyaan ka na nako din aron nga mahuna-huna nimo, Commander. Ug magkwintada na nimo kung unsay imong ikatabang nimo karon nga nasayod ka na kung unsa di ay si Rudy. Paminaw, Commander Lucio. Mo'y gusto na akong mahitabo nga mahibaw ang partido ug ang mga NPA nga nasudlan sila usa ka DPA ug kini mao si Rudy. Ano ang akong opinion? Sulti. Ayaw ninyo i-underestimate ang mga mapulang mangkukubat. Kaya nagtuog yun ako. Nganing higayon na. Naibawa na nila kung kinsay akong gikuyukan. Safety kayo ganina, siyo. Kung doon na magani intelligence ang mga NPA, pero pastilan sa taon, eh. Magkataruga sa military intelligence sa martial law. Buyag in town, siyo. Kamu rin nagsulti nga usa ka major, si Rudy. Busa, kamu mo'y anging sultihan
ngayaw ninyo i-underestimate si Rudy. Da si Rudy karon sa mapulang manggugubat, busa palig-unon kayo niya ang iyang cover nga dili kayo mabuak. Aron mo samot kabilib ang mapula nga komisyong militar ni Rudy. Butang nga mao nadagunang prioridad ni Rudy. Ang bauta ko ipasabot nga gipangandaman ni Rudy kining tanan. Praber nga wa pa siya mo penetrate sa mga mapulang manggugubat. Kamuray nag-ingon nga usa ka major si Rudy. Ug labaw sa tanan, naobserbahan ako ang kahait sa iyang mga orahuna ug mga pamaagi. Musugot kabog sa dili. Nahibawa na ni Rudy kining pag-uko karong kahimtang. Colonel Ronald Joaquin. Usa ra gyud ang akong ipatrabaho ni Musyo. Imong isabwag sa kalibutan nga si Rudy usa ka major sa militar. Gusto nako nga maggubot ang kalihukan sa mga komunista tungod sa ilang masayran nga DPA si Rudy. Maura ka na bugto na kung tuyo diyan nimo, Syo. Nga ang mga komunista na ang mukunis-kunis ni Rudy. Busa, buhata dayon kini aron sa ingon, ikaw ug ang imong kirida mabulahan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!